Mayong buntag kanaton tanan. Adlaw karon manghigalang Sabado ug niya na sab kita karon aron sa paghatod sa mensahe sa pulong sa Dios niini orasa sa kabuntagon. Kagabi manghigala nakawali kita kagabi ang atong gihatagan og tagad o pagdiscuss kagabi manghigala mao ang kaluwasan. So ang atong teksto nga gibasihan mao ang Lucas 19:10 nga nagaingon kay ang anak sa tawo mianhi aron sa pagluwas, aron sa pagpangita og pagluwas sa nangawala. So gihatagan nato mga gala og pag-emphasize ang pulong nga kaluwasan o mao nga kita miabot sa pagpasabot nga ang kaluwasan di ay manghigala mao nga ikaw nga usa ka tawong dili matarong gisuloban sa pagkamatarong nga iya sa Dios buti pasabot nga ang Dios ang iyang kaugalingong pagkamatarong iyang gisulob sa tawo nga misalig og mituo sa sakripisyo nga gihimo niya dito sa krus sa Kalbaryo. Mao nga miabot sa punto nga ato manghigala nga gipasabot nga ang tawo nga nakadawat sa pagkamatarong sa Dios mao nang magkinabuhi siyang tarong. Karon niini nga kabuntagon manghigala ato ning gituyo gyud nga muwali ta karon kay basig unyang gabi di ta kawali. Pero kung makahigayon ta muwali gyapon ta unya manghigala kay daghan magyud manghigayon nga wa gid ta kawali. Kay mo lagi manghigala mababagan sa itay ni ato ang mga obligasyon ito mga trabaho mao na nga di kay kita maka tuloy-tuloy sa ato ang paghatag mensahe matag adlaw. Muna nga karon mamawi ta kay medyo nakaplupahuay ta, nakaluag-luag ta karon. Muna nga kagabi nakawali ko unya karon po buntag muwali sad ko. Pero kung dili ta manghigala mahago kayo karong adlaw kay naa magyapon tay buluhaton, muwali gyapon ta og niyang gabi. Mangutana siguro ta ngano magyud nga magwali magyud mo. Unang-una manghigala kini magong pagwali sugo sa Dios unya abi ninyo manghigala naa diha sa pagwali sa pulong sa Ginoo ang sekreto nga makuha nimo ang mga saad sa Ginoo. Nya di ra man pud kay kana rang nagawali ka. Kana bang nagakinabuhi pud ka sa imong giwali. Nya kagabi manghigala balikan nato kay dito ta karon mo pataklo sa ato karon mga igsoon nga kining ni ang mensahe nga pag-ingon ako mga higala nga gisugot ta sa Ginoo unya ang sugo sa Ginoo giagi to niya og usa ka pagsaysay pa matong iyo siya nga kamo ang asin sa kalibutan kun ang asin kawadaan sa iyang kalami asa pa man na sa asin kini wa na kapuslanan og angay nang tunog-tunuban dito ta karon mga higala adto ta karon didto mupahiluna sa ato karong mensahe ining kabuntagon. Ato lang itong basahon para nga makakuha na ito maigsuon, kung si tawag ani, masiris ba na ito ba, masunod na ito, masabta na ito pag-ayo. So, okay, atong makita kini sa Mateo Kapitulo 5, versikulo 13, unya, padulong ta sa versikulo 16. Mao kini ang gisulti. Kamo mao ang asin sa yuta. Apan kon ang asin mawad-an sa iyang kalami, asa pa man kini asin. Sukad ni anak kini wala nay kapuslanan, apan kini isalibay sa gawas ug pagatunob-tunuban sa mga tiil sa mga tao. 14. Kamo ang kahayag sa kalibutan, ang usa ka syudad nga nahiluna ibabaw sa usa ka bungtod dili matago. Ni ang mga tao magadagkot og usa ka kandila o ibutang kini sa ilalom sa taksanan apan ibutang sa kandilero ug kini makahatag og kahayag ngadto sa tanan nga mga anaa sa sulod sa balay. 16. Pasigaa ang inyong mga suga ingon nga sa ingon nga paagi at tubangan sa mga tao aron sila makakita sa inyong maayong binuhatan ug himayaa ang inyong amahan nga naa sa langit. Magapanalangin ang Ginoo siyang pulong magampo ta. Amahan mo nga langit nun ani ako nagaduol kanimo karon
ug naghangyo nga panalangina nimo Ginoo kining imong mga pulong nga amo karon Ginoo patalinghugan. Itugot nga imong pulong Ginoo kini moturok ug mogamot sa kasing-kasing sa mga tao. Gamita ko nga usa ka yano ug simple nga instrumento para Ginoo mapadayag ang imong bilihong kabubuton sa kinabuhi sa tao. Sa ngalan ni Kristo Jesus nga mo manuluwas o Ginoo. Amen. Ang ato karon mga higala nga pagtulunan, ang mensahe nato karon diri mga isuon, mawala ba ang kaluwasan? Kung kagabi mga higala atong yatagan pag-discuss ang kining kahulugan sa kaluwasan, ato karon pamalandungan, mawala ba ang kaluwasan? Kay ang kini gitawag may igsoon og kini bang pinaka-crucial kaayo ug sensitibo mga higala nga bahin diri sa atong gibasa, pag-ingon kamo mao ang asin sa yuta, ang apan ko ng asin mawad-an sa iyang kalami asa pa man kini iasin, sukad niya na kini wala nay kapuslanan, apan kini isalibay sa gawas ug pagatunob-tunuban sa mga tiil sa mga tao. So ang uban ani mga higala, sulti rin sila ang ubang mapagtulunan, tanawa mawala lagi ng kaluwasan. Busa tungod ini mga higala ato karon nga pamalandungan, atong mensahe karon diri, mawala ba ang kaluwasan? Ang akong tubag mga higala depende sa taong nag-ingog luwas. Kay doon na magoy mga tao mga higala pod nga muklim nga sila luwas. Nga sila kuno anak sa Dios, pero di ay nagpakaron ingnon lang. Dili tinuod ba? Kanang gitawag mga higala og na nagdahom sila. Kana bang sayop nga pagdahom? O sa Tagalog pa, maling akala. Ingon sila sa Tagalog mga higala, maraming napahamak sa maling akala. So, doon ay mga tao nga nagdahom sila, nga luwas sila, pero di ay mga higala, kung ibase nimo mga igsuon sa kamatuoran, dili sila gyud luwas, pero nagdahom sila nga luwas. Nagtuo sila nga luwas. Pero ang problema ay mga higala, sayop ang ilahang pagtuo diha sa pagkaluwas. Sa kaluwasan man ni Kristo ba? Ang ilang mga igsuon nga pagdahom, dili mao. Muna nga, nagtuo sila nga luwas, pero dili day sila tinuod nga luwas. So karon mawala bang kaluwasan? Ang aktubag mga higala, depende sa tao nga nag-ila nga siya luwas. So kinay mga higala, ato ni mga igsuon hatagan karon og kaning pagpasabot, kay daghang mga tao nga nag-ingon nga luwas ka karon, pero kung ikaw masipyat sa imong kinabuhi, mawala ang kaluwasan. Atong klarohon mga higala, nga ang kaluwasan dili gina mawala. Karon iyon tingali mo ingon ka pastor nga ang kaluwasan, ang tao sa diya nga nakadawat sa kaluwasan, kanang magkinabuhi siya mga higala nga matarong. Di ba mo na ito mga higalang pagtulunan nga kung ang tao nakadawat sa kaluwasan, dili tangay mo ingon nga kung imong gidawat si Kristo Jesus, luwas na ka bisag unsa imong buhaton. Bisag makasala pa ka, luwas gyud ka. Ako dili gyud ko moingon ana mga higala. Kay wa man magsulti ang Ginoo ana. Karon ang pangutana, unsa man di pastor? Sa imong stand karon, kung ang tao di ay nakadawat kang Kristo, na imo siyang anak sa Ginoo, mawala ba iyang kaluwasan kung mapakyas siya, kung makasala siya? So atong basahon mga higala ang Biblia. Before ko mo hatag mga igsoon og tubag na mubasa sa kus Biblia. Matud pa diri mga higala, kamo mao ang asin sa yuta. Apan kun ang asin mawad-an sa iyang kalami, asa naman kini iasin? Sukad niya na kini wala nay kapuslanan, apan kini isalibay sa gawas ug pagatunob-tunuban sa mga tiil sa mga tao. Ang pangutana, kinsay giadresan mga higala ani? Ang giadresan ni Kristo ini ang taong naluwas. Kay kita day mga higala kon iya atong nadawat si Kristo, asin tas kalibutan. Pero ingon siya, kinahanglang makasabot ka nga ang imong pag-asin dili nimo mga higala abusaran. Dili nimo mga higala kumpiyansahan. Kay ngano man, sa kan mawad-an kuno ang asin sa iyang kalami, asa naman kini iasin? Sukad niya na kini wala nay kapuslanan, apan kini isalibay sa gawas ug pagatunob-tunoban sa mga tiil sa mga tao. Ang uban ani moingon din mga higala, mawala lagi ang kaluwasan. Ang tubag mga higala, ang gipasabot sa maong bersikulo, kung dili nimo ikinabuhi
ang pagkamatarong sa Dios, mga igsuon, ilabay kas gawas. Ug tunog-tunuban ka. Unsa may buti pasabot? Duha, mga higala, ang gipasabot ani. Mawala ka diha sa buluhaton sa Dios ug mahimo kang makauulaw, luoy kay ka sa ibabaw sa yuta. Ug ang ikaduha, mga higala dinhi, kung ang usa di ka Kristiyano di magkinabuhi sa pagkamatarong sa Ginoo, isulod siya sa kahon, isulod siya mga higala sa lungon, ilubong siya mga higala sa yuta. Mao na ngayon sa tunog-tunuban. Oh. Kung ang tao tinuod nga nakadawat ni Kristo, di magkinabuhi diya ang mga isuon sa iyang pagkasuga kay kita. Dahil nahimo naman itong suga. Pero kung atong takluban, ang atong mga isuong pagkasuga, ang buhaton sa Diyos, unas tanan, una. Himuon kang Kristohanong walay kapuslanan. Di ka makadawat og panalangin. Luoy kayo ka, mura na lang kag basura. Di gyud ka kadawat og panalangin sa Ginoo. Mahimo kang mura kag pulubi ang sitwasyon nimo. Kung ikaw Kristohanon, tinuod yung kang nakadawat ni Kristo, tinuod yung kang luwas, pero di gani nimo ipakita ang imuhang pagkaluwas, di gani mo ipakita ang pagkamatarong sa Ginoo, usa ka katawo higala nga murag sinalikway sa Ginoo. Makaana kasi mo ko galingon, tuo man ko Ginoo. Pero sige man kagbuhat og kasaypanan, wasad nimo gisugid ang Ginoo. Nya sige sad kagbuhat og mga butang dili mao. Luoy kay ka. Di ka panalanginan sa Ginoo. Puno kas latigo, puno kas kulata sa Dios. Ug ang ikaduha, mga higala diri, kung ang usa ka tawo di na ipakita ang iyang pagkamatarong, dili gani siya mahimong asin sa kalibutan. Unsay buhaton sa Dios, himuon siya, mga higala, nga usa ka panag-ingnan. Mo nang masulod siya sa lungon, ilubong sa sementeryo, mamatay gid siya. Kung dili niya, mga higala, ipakita ang kahayag, di niya ipakita ang pagkasuga, di niya ipakita ang iyang pagkaluwas. Mga bitaw na nga mga ingon, ang bala ang kasulatan, mga higala, na igisulti bitaw diri magsun sa unang Pedro. No? Muna nga ingon nili magsun sa kining Pedro magsun na gisulat diri si si Apostol Pedro. Kini magsuon mo ni pag-aghat o paghagit sa mga magtutuo. Matod pa ikaduhang Pedro kapitulo 2 bersikulo, magsugod tag bersikulo 20. Oh. Unya paingon tas 22. Unsa gisulti ni Pedro dire? Kay kun human sila nakaikyas sa mga kahugawan sa kalibutan pinaagi sa kahibalo sa Ginoo ug manuluwas nga si Hesukristo. Sila nagapagapos pag-usab din hiniini ug nagabuntog ang ulahing kahimtang ni ana mas dautan pa kaysa sinugdan. Kay mas maayo pa unta alang kanila nga wala nahibalo sa dalan sa pagkamatarong kaysa human nga sila nakahibalo niini sa pagsimang gikan sa balaang sugo nga gitugyan ngadto kanila. 22. Apan kini nahitabo ngadto kanila sumala sa tinuod nga panultihon. Ang iro mibalik ngadto sa iyang kaugalingon nga suka ug ang anay nga nahugasan na ngadto sa iyang paglunang diha sa lapok. Unsa may gisulti sa maong bersikulo? Mas maayo pa unta ngawa na lang sila mahibalo. Sa bersikulo 20 sa katapusan sa maong bersikulo, iyon diri maigsoon sa ang ulahi nga kahimtang nila mas dautan pa kaysa sinugdanan. Buti pasabot, mga higala, kaning gisulti ni Apostol Pedro sa ikaduhang Pedro kapitulo 2 bersikulo 20 hangtod sa 22, nagdasig ni, mga higala, nagpasidaan ni, nagpahibalo ni sa mga tao maigsoon nga midawat kang Kristo nga kita di ay maigsoon wala na tay angay ug dili na ta angayan mobalik pa kun unsa ang atong gibiyaan kaniadto human nga nadawat nato ang kahibalo sa pagkamanuluwas ni Kristo. Kay kung mobalik ta gipakasama ta sa iro nga mikaon sa pagbalik sa iyang sinuka usa ka anay nga human nahugasan milunang o gisulti, mga higala, ang ulahing dangata nimo kung maunay imong buhaton Kristohanon nga mobalik ka sa imong gihimtang kaniadto, ingon diri, mga higala, mas labing dautan pakay sa sinugdan. Nganong dautan man? Ang kaluwasan dili mawala, pero dautan ang imong tugpahan kung imong pakaulawan ang Ginoo
human nga imong nadawat ang iyang paghugas ug paglimpyos imong mga sala. Muna nga dinhi maigsoon atong nakita nga hugtanon kayo ang kasulatan nga nagpasidaan sa matag usa ka Kristohanon nga kung gidawat nimo si Kristo Hesus sa tininuod nga pagdawat, dili gyud mahimo mga higala nga mobalik pa ka ngadto sa daan nimong kinabuhi. Ka kung mobalik ka sa daan nimong kinabuhi, delikado o hilabihan ka peligro ang padulngan og tugpahan gyud mga igsuon sa imong kinabuhi. Oh. Kay dili man ka sa Ginoo did mga igsuon diritsuhon, inanayon ka ana. Oh. Puspusan kag tamas ginawa mo bitaw na ingon ang kasulatan. O balik ko na kog basa mga higala sa ikaduhang Pedro kapitulo 2 bersikulo 20. Kay kun human nga sila nakaikyas sa mga kahugawan sa kalibutan pinaagi sa kahibalo sa Ginoo ug manluluwas nga si Hesukristo, sila nagapagapos pag-usab din hiniini ug nabuntog ang ulahing kahimtang nila mas daotan pa kaysa sinugdan. Ang pangutana, mawala ba ang kaluwasan? Ang tubag mga gala, dili mawala ang kaluwasan, pero delikado kaayo, makalilisang kaayo ang padulngan sa taong naluwas kung mobalik siya sa kalibutan. Dili sa Diyos wadon ang kaluwasan, pero ang imong tugpahan, hilabihan ka delikado. Ngano man? Nakoy nakita mga higala ba nga usa ka testimonyo mga higala sa usa ka tawo nga human siya na Kristohanon, tininuod gyud ang iyang pagdawat sa Ginoo, pero gikapoy o gipulan mga higala sa pag-alagad sa Ginoo. Bibiya sa pag-alagad sa Ginoo mga higala, ibalik sa sala. Ang nahitabo mga igsuon, gitaptan siya sakit nga hipa. Oh, hipa mga higala. Taptan siya sakit nga hipa. Karon, ang nahitabo mga igsuon dito sa provincial hospital mga higala sa Kapatagan, siya dito mga igsuon gi-admit sa ospital. Ug dito mga igsuon, siya mga igsuon walay nagatiman. Way taong miduol, walay relative nga miduol niya. Kay ang uban mga higala anim, ang kuan magud ani mga igsuon nga kana bang nasuko ang iyang mga relative nga mibalik sa pag-alagad sa Ginoo. Nakalimot ko kisay ngalan na do. Mikuyog ko maigsuon ni Pastor. Nikuyog ko maigsuon ni Pastor Siangko atong tungura. Assistant pa ko ni Pastor Siangko. Nya tumi dito maigsuon, luoy kayo, baho siya maigsuon. Naglukob maigsuon sa usa ka habol maigsuon sa tong habula murag kana bang habol mga murag sako ba maigsuon. Katong tawhana maigsuon ang iyang anak isa ra ka buok. Katong tungura ang iyang anak dili man sad pud paduolon. Maigsuon siya dito way nagatiman. Hangtod maigsuon namatay siya dito. Pirti ka kuya maigsuon kung kita maigsuon mo duol tas Ginoo paggaman pakaulawan nato ang Ginoo. Ang kaluwasan dili man tangtangon sa Dios, pero delikado kayo ang tugpahan sa imong kaugmaon kung di ka maglakaw nga matinud-anon sa kabubuton sa Dios. Nga naman, klaro man nagisulti mga higala sa Hebrehanon kapitulo 12 bersikulo 5 hangtod sa bersikulo 8. Kung tinuod kang anak sa Dios, kung tinuod nimong nadawat si Kristo Jesus, nga imong manluluwas og Ginoo, dili man sa Dios susluton ang imong kaluwasan. Kay ingon pa niya nga ang tawo nga midawat o namatay siyang pulong og mituo kaniya nga nagpadala kaniya, dunay kinabuhing walay katapusan. Kanang kinabuhing walay katapusan, mao na ang pagka lumulupyo sa langit. Pero kung dili ka magkinabuhi, subala sa paggamataro nga imong naangkon gikas Ginoo. Ang buhaton sa Dios maigsuon, ang buhaton sa Ginoo iya kang kastiguhon. Ug di ka maghinulsol sa imong mga kasaypanan, dili ka mobiya sa sala, mamatay ka maigsuon sa usa ka kamatayon nga hilabihan ka makaluluoy. Nya mosugot ka maigsuon nga unas tanan buhaton na sa Ginoo panalitan sakop sa imong pamilya. Kung ikaw nagbuhat ka og dili mao diha sa pananaw sa Dios, mayon gyud kadayon pagsulti, ingon bitaw si pastor, wala bitay di bitaw mawala ang kaluwasan. O sige, di lagi mawala ang kaluwasan kay mao na gisulti sa pulong sa Ginoo, pero kana ra ba imong saligan? Nga dili na ka maadtog impierno. Nya mao na nga di na lang ka magtinarong sa imong pagkinabuhi sa Ginoo. Sige, tugutan ta. Tinuod jud kang luwas, di ka mo adtog impierno. Pero malipay kuno ka. Mubalik ka sa pagpakasala. Una makita nimo kuno karon. Naay sakop sa imong pamilya maisuon magantos kini ang tungod sa imong kasaypanan. Makakita ka sa imong anak baka nga madisgrasya. Oh, mabanggaan, ngilngig ang dangatan. Mabuak bakang ulo sa imong anak. Ha?
Mabali ba ka? Maputol ba kang ulo? Maligsan ba ka mga igsoon og sakyanan? Mabulag ng ulo sa imong anak? Makasaksi ka? Makakita ka? Niya na. Pangutana, unsay hinungdan nga nahitabo na tungod kay ikaw nagbuhat og sala. Ang buhaton sa Ginoo pakit-on ka. Mga mahal sa imong kinabuhi unsay dangatan, no? O kaha imo ba ka mga kuan, o di ba ka ikaw gyud mismo? Ikaw gyud mismo madisgrasya ka. Nya di ka malisang ana kun ang kamot sa Dios nga imbis maigsoon nagsapnay nimo, nagagunit nimo tungod kay ikaw nakadawat sa kaluwasan. Unya pagkatapos maigsoon imong pakaulawan ang Dios, imong pasipalahan ang Ginoo, unya mubalik ka sa kalibutan. Ang kamot sa Dios maigsoon nga nagagunit nimo, unsay buhaton niya? Imbes mga igsoon nga iya kang gunitan, dalon ka dalan sa panalangin. Tungod sa imong pagsukol sa Ginoo, gunitan ka sa Ginoo, ihansa ka ngadto sa kalautan. Ipansa ka sa ilalom sa damtrak, ipansa ka, itambog ka kuan. Kini ang kanang mga bungaw. Oh, madugmo ka dito. Oh, unsa man? Ganahan ka ana nga mo nay buhaton sa kamot sa Ginoo. Kay mo man gisulti sa pulong sa Dios maigsoon sa Juan kapitulo 10, no? Unsa gisulti sa Juan kapitulo 10, bersikulo 27, ang akong mga karniro namati sa akong tingog. Nakaila ako kanila ug sila nagasunod kanako. Nagahatag ako kanila og kinabuhing walay katapusan ug walay bisan kinsa nga tao nga makaagaw kanila gikan sa akong mga kamot. Buti pasabot sa diyang gidawat nato si Kristo Jesus, gigunitan na itas kamot sa Dios. Naatas kamot sa Dios. Oh. Pagkatapos mga higala, kung dili ka maglakaw subay sa kabubuton sa Dios. Dili ka sa Dios dalon sa dalan sa panalangin. Hinunoa ang kamot sa Dios mo bitad nimo ug ihampak noon kaniya sa kaalautan. Tungod kay ikaw wa maglakaw maigsoon diha subay sa iyang kabubuton. Kisa may magbuot sa Ginoo. Oh, kun unsa iyang buhaton diha sa atong ginabuhi, mo na mga igsoon nga nag-ingon gyud ang kasulatan. Atong basahon mga igsoon sa Pilipos kapitulo 2, no. Pilipos dito may isuon sa kaning sa Pilipos 2:12 tanawa unsa gisulti sa pulong sa Dios. Tungod niini akong mga hinigugma, ingon nga kamo sa kanunay nagatuman dili lamang diha sa akong presensya, apan karon labi na sa akong pagkawala diha. Ipakita sa buhat. Tanawa mga higala, unsay panambagon maigsoon? Ipakita sa buhat ang inyong kaugalingon nga kaluwasan. Ipakita sa buhat ang inyong kaugalingon nga kaluwasan. Kanang pulong mga higala kaugalingong kaluwasan, dili na kaugalingon, gitawag og kaugalingon nimong kaluwasan kay ikaw may naluwas. So ang imong kaugalingong kinabuhi nga nakadawat og kaluwasan, kinahanglan nga imong ipakita ang imong kaugalingong kaluwasan. Pero kanang kaluwasan nga giingon og kaugalingon nimong kaluwasan, hinatag na sa Ginoo. So gitawag og kaugalingon kay ikay mo mapakita ana. O imong ipakita ang pagkamanluluwas ni Kristo sa imong kinabuhi. Mo na siya ipakita sa buhat ang inyong kaugalingong kaluwasan. Unsay sunod? Uban ang kahadlok, no? Ingon pa niya, ipakita sa buhat ang inyong kaugalingon nga kaluwasan. Uban ang kahadlok ug pagkurog. Kita na mga igsoon karon nga nakadawat sa kaluwasan, gikinahanglan nga duna tay kahadlok pagbuhat og daotan. So ang atong buhaton mga maayong binuhatan. Kay kung dili ta magbuhat sa mga maayong binuhatan maigsoon, makahadlok man ang atong padulngan. Balik ta sa unang Pedro be. Unsa may giingon mga igsoon sa unang Pedro? Usa to ikaduhang Pedro di ay. Ikaduhang Pedro kapitulo 2 bersikulo 20. Kay kun human sila nakaikyas nga sa mga kahugawan sa kalibutan pinagi sa kahibalo sa Ginoo ug manluluwas nga si Jesucristo,
Sila nagapagapos pag-usab din hiniini og og nabuntog ang ulahing kahimtang nila mas dautan pa kaysa sinugdan. Dautan pa kayo kaysa sinugdan. Busa nag-ingon mga igsoon nga kinahanglan nga ipakita kuno nato ang atong pagkaluwas uban ang kahadlok ug pagkurog. So dili kami ako luwas naman ko bisan unsa kang buhaton. Di naman gyud ko maimpirno. So buti pasabot ang imong pagsabot sa pagkamanuluwas ni Kristo Jesus dili mao. Dili sakto. Kay ang gisulti sa kasulatan, ang tao nga nakadawat sa pagkamanuluwas ni Kristo magbuhat og mga maayong binuhatan diha sa iyang pagkaluwas uban ang kahadlok ug pagkurog. Ngano mo yung mga kahadlok ug pagkurog? Buti pasabot ikaw di ay nga nakadawat sa kaluwasan. Makahuna-huna pa lang kag lautan, kinahanglan mahadlok na ka mabuhat. Mahadlok na ka, mukurog na ka. Pero karon may dagan mga Kristohanon mga higala nga ang ilang pagsabot sa kaluwasan, naghatag nila mga higala og kaisog nga dili sila malisang pagbuhat og dautan kay matud pa nila luwas na bitaw ta. Unsa man mga higala og ibase nato sa baruganan sa Biblia, pirting dako ang sayop. Pirting dako ang sayop. Karon pangutana, mawala ba ang kaluwasan? Ang tubag, dili mawala ang kaluwasan sa taong tinuod nga nakadawat sa tinuod nga kaluwasan. Ang tao nga tinuod nga naluwas, ang iyang kaluwasan di mawala bisan pa siya makasala. Pero ang mawala mao ang iyang kinabuhi o kaha ang mga panalangin, mawala ang mga panalangin, mawala ang nindot nga plano sa Dios, kuhaon sa Dios ay ang nindot nga plano para sa mao nga tao. Dili niya kuhaon ang pagkaluwas, pero kuhaon niya ang maayong plano. Unya dayon maigsoon, iya kini maigsoon nga ituklod ngadto sa usa ka makalilisang ug makahadlok nga padulngan sa tumong ug tuyo aron ang mga tawo makasabot nga dili ta maigsoon gisugo sa Dios nga magbuhat o magpatuyang sa ato mga igsoon nga kabubuton kaysa diha nga kita nidawat kang Kristo Hesus, dili na nato maigsuon kabubuton ang ato kanunay sundon. Kay kita maigsuon gipalit na sa bililhong dugo ni Kristo Hesus. Busa nag-ingon maigsuon ang unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 19, busa gamita ang inyong lawas sa paghimaya sa Dios. 19:20. Unang Korinto ato ni basahon manggigala para nga naatay lig-on nga basihanan. Unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 19 ug bersikulo 20. Unsa wala ba kamo mahibalo nga inyong lawas mao ang templo sa balaan nga espiritu nga anaa kaninyo nga inyong nabatunan gikan sa Dios ug kamo dili na sa inyong kaugalingon, dili na kuno kita mo tagiya sa tong kaugalingon. Ngano man kay kamo gipalit na pinaagi sa usa ka bili, busa himayaa ang Dios diha sa inyong lawas ug sa inyong espiritu nga mga iya sa Dios. Mo na mga higala nga kita nga naa sa Ginoo ug tinuod kang nakadawat kang Kristo nga imong manluluwas og Ginoo, dili nimo maigsoon ipadaplin o dili nimo isalikway ang gitawag og pagpaningkamot sa pagbuhat og mga maayong binuhatan. Ang uban magod moingon siya, kanang mga tawo nga moingon nga baptist sila, luwas sila pero naningkamot sa pagbuhat og mga maayong binuhatan, dili na sila luwas. Kay nagsalig pa nagkasuguan. Kay para sa ilang mga higala pag naluwas na ka, nadawat na nimo si Kristo, dili na angayan nga magbuhat kag mga maayong binuhatan. Kay matod pa nila, mura taan nagsunod og kasuguan. Muna nga uban maigsoon ay pastor ha. Di ko magsulti kinsay ngalan, pero maigsoon nimo lang taon, grabe kabakakon. Perting bakakuna. Oh. Pagkatapos mga higala, mismo mga anak maigsoon, perting yun, mga walay batasan, grabe maigsoon ka. Kanabang isog ka imanulti maigsoon murag mo itag-iyas kalibutan. Oh. Muna nga may kay mga higala manggamit og mga tao. Nya kada inigwali mga igsoon, klaro ba kay nang winalihan nga kanunay lang nagsalig kanunay mga Amerikano. Oh. So muna maigsoon, walay sinseridad sa ilang maigsoon pagka-Kristohanon ngano man sayop ang ilang pagsabot sa pagkaluwas. So, balik ta sa itong teksto. Dito ta sa teksto na ito magsuon sa Mateo Kapitulo 5. Kaya dito pa man ta sa versikulo 13. Ingon rin magsuon, kamo mao ang asin sa yuta.
So klaro nako nga kanang gisulti pud sa ubang grupo nga mayo sila mawala ang kaluwasan, di na tinuod sayo pud na. Oh, apil na sila maigsoon perti na bang mo bitaw nga perting daghan ng maimpirno oy. Perting daghan ng maimpirno ingod gyud maigsoon ang pinadayag, ingon gud kadaghan sa balas sa dagat. Kay ingon gyud kana kung ingon sa Biblia maigsoon na dili ang tanan mag-ingon kana ko Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Niadto niyang panahon na daghan mo ingon Ginoo pinaagi sa imong ngalan nagpropesiya mi. Pinaagi sa imong ngalan nagpalayas mig mga yawa. Pinaagi sa imong ngalan naghimo mig mga kahibulungang buhat, mga milagro. Pero unsa gisulti sa Dios, oy wala gyud ko kaila kaninyo. Palayo kamo nga mamumuhat og daotan. Ngano man? Wali sila, perting balaanaw imong hunahunaon. Nakapalayas og mga yawa kamo gani na nga naay relihiyon ron mga higalang hambugiro kayo. Mayon ay pagsulti. Mayon ay pagsulti kami ray tinuod kay kami nakapalayas og mga yawa. Paminaw mo sa radyo. Oh. Kana gani nga ilang mga higalang programa miracle kanunay. Kay balo na siguro mo ana. Nya inyong paminawon maigsuon ang ilang mga statement nga gibuhi-an sa Biblia. Aga gikuno gikas sa Biblia gibuhi-an nila sa radyo, napagani sa social media. Uy mo lang taon mga higala. Grabe hambugiro ha oy. Praise the Lord, hallelujah. Pasalamat ko sa Ginoo, hallelujah, praise the Lord. Oh, walay daghang ikasulti maigsuon mahitungod sa street nga kamaturan sa Biblia kay pag mawada kay sa unahuna kun sa isulti, sa pawad lang, hallelujah, praise the Lord. Nya hambugiro kay na manulti. Piting hambuga na. Kuha na maatos apoy, dagat-dagatang apoy. Di mo sa mo na. Grabe gyud kayo manulti maigsuon, hambugiro kayo. Abi niyo maigsuon. Nganong daghan kay nanurok mga igsuon nga pagtulunan diri sa kalibutan tungod lagi kay naghuna-huna sila nga ang pagpangalagad sa Dios ang kani kunong pagpangalagad sa Ginoo sa kamaayo kaayo nga paagi manghigalas pagpangwarta. Oh. Ngano man ni ko malimot maigsuon nahimo man ang istorya kataw-anan na apil man na sa wali sa una sa mga pastor nga ako nadunggan. Mingon din kuno day maigsuon. Ikaw imong papa kapila man magsweldo sa usa ka bulan bisa nga naday ko na ingon nga ang akong amahan kanang magsweldo og 15 16 o 31 kaduha ko no magsweldo sa usa ka bulan ingon ko ditong anak sa pastor nga ako gyud akong papa sa usa ka bulan kaupat magsweldo kada Domingo sweldo. So ang punto dili maigsuon nga daghan day kay sa mga taong nagwali sa pulong sa Ginoo nga ang ilang panghuna-huna mga higala di sa buloton sa Dios tungod sa kwarta. No. Pero abi ninyo mga higala, ang pinakanindot kanang naatas ministries Ginoo natas sa buloton sa Dios nga ang atong tumong mapasabot nato ang kaluwasan ug matudloan nato ang mga taong naluwas nga gikinahanglan nga magkinabuhi di ita nga uyon sa kabubuton sa Dios. Di nato lubagon ang kamatuoran. Muna, balik ta sa atong teksto. Versikulo 13, kamo mao ang asin sa yuta, apan kon ang asin mawad-an sa iyang kalami, asa naman kini asin, sukad ni ana kini wala nay kapuslanan. Apan kini isalibay sa gawas ug pagatunob-tunuban sa mga tiil sa mga tao. O na mga igsuon, mahimong walay gipulos ang kinabuhi sa tao basta dinhi ipakita ang iyang pagkaasin. Ikaduha nga gisulti ni Kristo. Kamo ang kahayag sa kalibutan, ang usa ka syudad nga nahiluna di ibabaw sa usa ka bungtod dili matago. Unsa may buti pasabot ani? Di kinahanglan masabtan nato mga higala nga kitang nakadawat sa Ginoo di ay mura di ta mga igsoon og usa ka suga nga gibutang sa habog gatong tunganan. Ang gigamit ni Kristo diri, ang usa ka syudad kuno nga nahimutang kuno sa tumoy sa bungtod, di na matago. Buti pasabot kita nga mga Kristohanon, kita nga nakadawat sa Ginoo, kita nga mga luwas, dili maayo nga maghimo-himo tag sekretong mga binuhatan, kabit-kabit, si pastor mga bit, si misis mga bit, din tapos tapu kanang tagu-taguan lang, dili ingon ana. Kay ingon pa sa Dios kung ikaw tinuod kang naluwas, mura kag syudad nga nahimutang na dito ibabaw sa bungtod mo na ngayon ang kasulatan, walay tinaguan nga dili madayag ug walay sekreto nga dili mabutyag. Nganong gisulti ni Kristo? Kay ang gusto ni Kristo mga higala nga kung ikaw mo doon kang Kristo, di na ka mga higala maghimo pa og mga sikretong binuhatan nga iyas kalibutan. Kay ang tao nga naluwas, wala na tay katungod mga higala nga mogamit pa sa mga property sa yawa tungod kay kita gipalit na ta sa bililhong dugo ni Kristo.
Mangutana ka nako, pastor, dili na ba di ta makasala? Wa ko nag-ingon ana nga di ta makasala. Kay makasala man ta mga gala sa pulong, sa buhat, ug sa huna-huna. Pero wala ta sa subuha sa Dios nga magbuhat ta. Kay doon na may tao mga gala nga nakasala sa buhat tungod sa limitasyon sa iyang pagsabot labi nagbata pas pagtuo. Uy, abi man ako. Kana bang nailad ba ka ba? Busa nag-iyon ang Bible, pagbantay ka mo sa mga mini nga propeta nga muanha kaninyo nga magsulob sa business pagkakarnero pero sa kinasuluran nila usa sila ka manunukob nga lubo. Na may mga Kristohanon nga makasala sa buhat kay nailad. Pero walay Kristohanon, wa si Kristo nagsulti nga ikaw Kristohanon pag naluwas na ka, kinabubuton nimong mubuhat kag dautan. Dili mo sugot ang ginawa na. So pangutana pastor, kung mao na ang imong stand mahitungod sa paggaluwas, unsa man day imong pagtuo perpekto na data, ang tubag dili oy, di man ta perpekto. Makasala pa man ta. Kay ako mga gala minado man ko ana, makasala man ko kay makakita ko. Makakomento ko, makasulti ko dili maayo, di nagkasala na po ko sa pulong. Nya, makahuna-huna ko, nya gibati na ko. Kasala ko pero wala ko mo sa himo gyud sala nga kanang gibuhat nako. Pananglitan ron diri sa Facebook magigsoon. Nakakita ko diha og mga reels mga ison nga mupat up di man nimo inig-abli nimo sa imong Facebook. Naa dito babae may ison nga bagkalain kay mga lubot, no? Unsa may makita na unsa naman wa na may batasan makauulaw man eh. Wa may baga na magnaw ni mga babayanan ano kaingon ana man sila. Unsa man dili nasala nang makasulti kag di maayo. Base sa imong nakita, nakasala ka pero mga higala, ang giingon diri nga dili na ta magpakasala ka nang naluwas na ka. O niya, pagkahuman, nantaw-lantaw lang ka, o may igsuos pagto. Mupalit ka dito sa kininiang tindahan o ka ng mga beer. Mupalit ka dito o mga ihi siyawa. Niya, musulod ka sa imong balay. Niya, mag-inom-inom kag imo. Kaya kayo mga Kristohano, yun, anam, yun nga, pastor, dili na ko maghubog-hubog nga naas gawas, pero maghubog yapo ko pastor, pero naan ako sulod sa among balay. Na may mga muingon, ana, mga isuon. Pero sa Ginoo dili na gidna. Oh, wala na gidna siya. So, mo na nga ingon ang kasulatan migsuon, kamo ang kahayag sa kalibutan, ang usa ka syudad nga magpahilo na ibabaw sa usa ka bungto dili na matago, buti pasabot dili ka magtago-tago og mga sala. Oh, di ka magtago-tago og sala. Sunod ingon siya diha, ni ang tawo nga magdagkot og usa ka kandila og ibutang kini sa ilalom sa taksanan. Ang gipasabot diri mga higala, kung ikaw naluwas ka, mao ni mga kumura ba ni nga problema mga higala sa mga Kristohanon. Naluwas ko, pero dili siya mosulti sa iyang sa iyaha mag-isuon nga pagka tinubos Ginoo. Oh, mo na ingon niya diri, ni ang tawo nga magadagkot og usa ka kandila og ibutang ilalom sa taksanan apan ibutang kini sa kandiliro og kini magahatag og kahayag ngadto sa tanan nga anaa sa sulod sa balay. Buti pasabot kung ikaw Kristohanon ka, kung ikaw anak ka sa Ginoo, gikinahanglan nga imong ipakita gyud. Imong ipakita ang imuhang pagkaluwas. Mo na buti pasabot ana, no? Imong ipakita, imong ipanugilon, imong isulti, imong isaysay, dili ka mauwaw, kung dili mang isuon, imong ipadayag. Mo bitaw ingon si Kristo, ang magakaulaw kanako atubang sa isa nga sa Marcos maigsuon ingon si Kristo, ang magakaulaw kanako atubangan sa mga tao, igakaulaw ko sab sa atubangan sa akong amahan. No? Ama nato ni mabasa Marcos kapitulo 8. Tanan natong isulti mga higala, ato gina maigsuon nga ibase sa Biblia. Ingon pa sa Marcos kapitulo 8 bersikulo 38. Ingon pa niya, busa si bisan kinsa nga magakaulaw kanako og sa akong pulong, dinhi niining mananapaw og masalanon nga kaliwatan siya usab. Sa anak sa tao igakaulaw sa diha nga siya nagaabot diha sa himaya sa iyang amahan uban sa balaang mga anghel. So gipasabot ni diri maigsuon dili ta maulaw. Pag ingon diri maigsuon nga walay tao, balik ko diri sa atong teksto Mateo kapitulo 5 bersikulo 15. Nga nag-ingon diri nga wala ko ni tao nga magdagkot og kandila unya ibutang niya sa ilalom sa gantangan. Kung dili ibutang gini mga higala diha sa tungtunganan. Buti pasabot, ikinahanglan nga kitang mga nakadawat sa kaluwasan ato nang ipanugilon. Di ta mahadlok, mingon day na, pre, unsa man ka pre? Inom ta pre, inom ta pre. Mingon day nga, di sa ko ana pre.
Ano unsa man ka nga kuan na ka nagkaroon sa nga ni si tawag nila ana nagkuan na di karon nagbagong buhay ka na di karon ingon na itong isa kuan maguna kanang naang nag-born again maguna siya mo to bugal-bugalan dahil nila mo to nga ay na bre inom ta bre kay barkada gutas inuman sige lang pre gipuuyunan na lang niya kay para di siya bugal-bugalan iyon ang pulong sa Dios maigsoon ang magakaulaw gani di gay nimo ipadayag ang imong pagkahayag ikakaulaw pug ka sa anak sa tao mo nang iyon diri lang diretso na kumigsoon kay ito na ni tapuson atong mensahe sa bersikulo 16 unsay gingon pasiga ang inyong suga ingon sa ingon nga paagi at tubangan sa mga tao aron sila makakita sa inyong maayong binuhatan. So ang ako dili magsuon nga hitagag dakong impase, ang tao dili magsuon nga nakadawat ni Kristo iyang katungdanan magbuhat og mga maayong binuhatan kay ang mga maayong binuhatan maigsoon mauni ang gininhawa, mauni ang kinabuhi sa kaluwasan nga imong nadawat ni Kristo Hesus sa diha nga imong gidawat siya sulod sa imong kasing-kasing. Muna nga dunag mabag-o nimo kung nadawatan nimo si Kristo nga imong manluluwas og Ginoo, imong trabaho, imong katungdanan ang pagbuhat og mga maayong binuhatan. Iyo siya aron sila makakita sa inyong maayong binuhatan ug himayaa ang inyong amahan nga naa sa langit. So kung ikaw mga igsoon, dawat nimo si Kristo nga imong manluluwas og Ginoo, ang imong trabaho magbuhat kag mga maayong binuhatan. Ngano man, kay kung buhaton nimo ang maayong binuhatan, katumanan kana sa gisulti maigsoon sa ikaduhang Korinto 5:17 nga bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo Hesus bag-o nang binuhat, ang daang mga butang nagapanglabay na ug ang mga bag-ong butang nagapangabot na. Tubag sa pangutana, pastor, ingon man ka nga ang tao nahimong asin. Unsa man pastor, kung ang tao nga nag-ingon diha nga ang iyang kalami nawala, isalibay siya unsa man debut pa sa butana paso, mawala ang kaluwasan, akong tubag, dili mawala ang kaluwasan. Pero ikaw mo isalibay sa Dios, isalibay ka ngadto sa kalautan, isalibay ka sa Dios ngadto maigsoon sa kapiligruhan tungod kay imo mga igsuon nga gisalikway o imo maigsuon nga wa nimo gipadayag ang pagkamanluluwas ni Kristus imo ginabuhi. Dili sa Dios kuhaon ang kaluwasan apan iyang kuhaon ang pabor diha sa imong kinabuhi. Mao lang kini mga higala ang ato ang mensahe ni Rasa sa kabuntagon ug salamat kayo sa matag usa nga makakita niining ato ang video. Ang Ginoo magapanalangin kanato daghang salamat kini na sad inyong higala ug alagad sa Ginoo Pastor Eliezer Iramis magapanamilit daghang salamat maayong buntag maayong adlaw ug ang Ginoo magauban kanato nining tibok nga adlaw daghang salamat.